Katawanan po di mong storya, Claire ba? Kani ako Nay duha ka man nagtiayon. Nya naayo sa ka doktor. Nya adto ang duha ka man nagtiayon kay magpa-check up sa usa ka doktor. Niingon ang mister, Dok, akong ipa-check up ang akong asawa. Kay dako man iyang tiyan. Kaon ako kay malit na jud ko ani ron ba. Uy hala. Kalo-kalo man da ining kanon namo. Lami ni. Walay sudan. Pero sige lang. Kay malit na jud ko ani ron ba. Dugay kay ko nahuman og ligo. Kay unsaon man parating tugnawa sa bomba. Hey. Lami tagtagisan nga ma. Kaya nga Claire, oy, nga walay klase. Kasi pabayan ako pangandam sa presentation ng kasamat. Gani ino ako pod. Lucio, magunan lang ko sa imong uli oy kay mapit ko kay La Maria ba kaya ko siyang payabalon nga walay klase. Sabay na lang ko Claire. Sige, may pa. Tara. Diri ako nagkabaw na ako ibutang. Late ako ron ba unsa na kang oras ko? Hapit na lang ukso. Si Lucio man to si Claire. Asa ka to sila? Akong luulon be. Lucio. Lucio. Oy, dudong pawiks. Madto mi La Maria. Hey. Dili mo mga eskwela? Walay klase dudong pawiks oy kay nahigyatinan si ma'am nga seminar. Mao ba di ay? Sabay na lang ko sa inyo, habi. Tara. Nagmundok mo ba? Madto na ko skulahan Ma, madto na ko ma. Maria. Naalagi mo. Maria, wala may klase. Kaya na-seminar si ma'am. Ay, mauba. Nagdali pa naman ko. Abi dyan akong late na ko ba? Yung wala di klase? Abiganin ako Mariano, og late na po ko. Di ito, wala ito yung klase. Kay wala may klase. Panglingkod sa moderiao. Kay magsurihanay tanin nyo ba? Karon, kay wala may klase. Magsurihanay tanin yung katawanan. Kana, nindot na Maria. Kay kung mahuman tag-istorya, manguli po mi sa mua. Lucio. Istoryang katawanan daw. Tan-awon to na ilang istorya ron kung katawanan ba. Istoryang katawanan dahil Maria? Biradahin na diya kay kami na po ni Dudong Pawiks niya. Way langay-langay, ako'y una be. Nga ay mag-apuhan, nga nag-istoryahanay. Kaya ang iyang lolo, kamatino na. Yada yung clear, unsa man ilang istoryahan. Oon yang naitabo. Ang iyang lolo, gitawag niya ang iyang apo. Nanawag siya. Niyon ang lolo nga, Apo, niya na ang lolo. Tapos nito bag ang apo. Uy, lo, unsa man. Tapos niyon ang lolo. Apo, kung mamatay gani ko apo, kanang yuta sa luyo, ayaw ka nagibaligya ha. Niingon po ng iyahang apo. Asa na lo? Kanagong yuta sa luyo. Dili man na ato lo. Ingon po ng iyang lolo. Mao ganing ayaw gibaligya kay dili ato. Na mapreso to yung apo ko na kung yato ibaligya kay dili man ito ilaha. Op, time sa. Katawanan po di mong storya Claire ba? Kani ako Nay duha ka man nagtiayon. Nya naayo sa ka doktor. Nya adto ang duha ka man nagtiayon kay magpa-check up sa usa ka doktor. Niingon ang mister, Dok, akong ipa-check up ang akong asawa. Kay dako man iyang tiyan. Ano ni dako man ang tiyan siyang asawa Maria? Wala pa gani ko na human. Paabot ba? Niingon ang iyang bana, Dok, pa-check up na ko kung asawa kay nganong dako man iyang tiyan. Siguro dok, buros ni siya. Niingon ang doktor, Mrs. Ginhawa og lalom. Karon, ni ginhawa ang Mrs. Niingon ang doktor, Mrs. Ang sulod si mong tiyan kay hangin. Nitubag ang mister. Niingon ang mister, unsay pagtuon nimo ning ako adok? Bumba? Aman di siya Maria.